channel ko. Ako yung pagpaminaw sa inyo. And syempre sa mga staff sa nato, mga nagkadayang mga munisipyo diya sa Municipality of Santa Fe, Municipality of Bantayan, and of course here sa Municipality of Madre de Dios. Sa itong tulog ka sa itong tulog ka mga mayor, mayong pagpaminaw nyo diya, mayong pag-relax nyo diya mga mayor. Sige. Ada pa, asa rin ko ng kuyari. Gabiin na safe down. Highlight ko sa love team si Pasok ko sa bayan ng Orot. Pwede papila si Kuya Chris Conchas papitik sa tila. O, dana rapi daw! Rapi daw! Papitik ni Ato Robe. Gabiin ko ya, Gabiin Trumpa naglanudan na po. Ginahan ni sa inyong tingog kuya sa sumat ni kabag kuya. Pa-shoutout ko sa mga tiya, ma'am NMD. Yun. Salamat mo din! Paano na ito? Anya, naman, okay na itong YouTube live diya. Okay na, delete na lapat yan. Wala. Kaya din, ato na rin sultan ng papitik, uy. Okay, nagka na kayo ng sige text ako nga sa Dota Orasa magsugod sa itong papitik sa nila. Papitik nila. Kuya din, ugma ba? Ugma na. Ato na gani ugma. O pata naka-check sa ito ang message sa ato ang Facebook page. Lagi, sa bato ng deugma. Di ko na itong glownish pa. Bato na di ay. Anyway, ato niya na duawon before tamo ulit. Ato nang tanaw na itong Facebook page. Sige mga idol! Hindi na ta maglangay! Aniya na ito ang papitik sa dila karon. Ang sa mga papitik pwede. Alright, ang atong papitik sa bilang karon mga igala mga igsunan ang Lamparella Maquinilla Tartanilla. And of course, di mo katawag kay ang number wa gihatag. Adara-deda. Ang sa contact number na ilang tawagan ko yun din. Ang contact number ilang tawagan, wala lang kundi 0920 3820 239. Mura magnaglawag kong tumero sa luto. Bingo! Bingo! Adrapa. 0920-3820-239. Yung. And of course, may like ka sa itong YouTube channel. Nagtanaw sa kong channel. Oh, lala. Asa pa ko kauban. Balik ko na ko, tawag mo sa 0920-3820-239. Sige, tawag mo, may galab eh. Hindi mo diferensyado ako, ano ko yan eh. Ano siya ba ito? Siya ha? Igani ko rin eh. Sige, para na kayo din Again na, itong papitik sa dila karon, Lamparilla Maquinilla Tartanilla. Yo! Sige. Sige, tawag mo. Ang contact number ngayon yung tawagan 0920-382-0239. Sige, tawag na mo may galag kay open na itong linya karon. Again ha, 0920-382-039. 039 naman. Ang Osborne, kaya nagsingig text kung saan ko na pwede. 0920-382-0239. Yo, natin caller ko yan. Sige, tapos doon. Hello, maayong gabi, idol. Hello. Hello, ito ni. Salamat kayo. Kinsa ni idol? Shala. Shala. Taga-asa si Shala, taga Madre de Dios? Ay, asa tapit sa Madre de Dios, idol? Sa Palangnan. Uy, sa Talangnan. Sige, idol Shala, ako sa itong papitik sa dila karon. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Go! Lamparilla. Tartanilla. Ay, idol, kana pala painay-nay gamay mong radyo, idol. Amorag na atas drum. Ako na?
Ang kana. Ak Okay. akin idol. Ano ganito? Ano na ba? Ang atong kwadron, ang atong papitig sa dila, Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilya. India. Tartanilla. Ano sa mani idol? Sige pa ay. Asa ka? Ila? Ila idol. Okay pa ka di idol? Asa man ka doon? Ano wakan si Chala, si Ano, Chala. napunta naman ako, Silang duha, silang tulo, silang usa. Hello. Sila salan-salan ani. Oy, dong Miss Dot, Dines, Ma'am Dines, salamat sa pag-aning sa kungkon ha. Natay caller ko yun din. Dati caller. Hello. Hello, may hapon. Biin na oy. Hello, ngayong gabi. Usap. Hello, kinsa na eh? Hello, ngayong gabi. Very good. Ay, mayong gabi eh. Ay, mayang radyo agay, kasakit sa dungkan. Ay, sa imong radyo, mother. Layo na ko, oy. Ayun ako, ayun ako. Atas ka may idol, atas dol. Kaya na. Oh, kana. Kinsa ni pa Si Maynard. Si Mike. Long ni kare. taga-ato ka maylin. Taga Bacolod ni. Ano ba na ko sa ito, magkakuya? May taga barangay Tamagat. Kagre. Ay, ikaw ikaw tong nitawag hapon. Alipat ang lunes. Malami pa sa lolis. May kapalta. Way absent. Wala, gida, sa kasagad ko magkaiming. Uy, salamat kay may kapalta. Sige, ikaw ng takbuhan sa klase ta. Sige na. Marlene! Sige na, Marlene. Atong papitig sa dila. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Sige. Sige, taro nga. Hindi mo taro. Pusilunti ka. Sige, go! Punta sa ay kiluan. Oy, basta dami sa nangao. Excuse me po. Sige, go! Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Sige ba? Paspasi kamay, paspasi. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Pero parang magpirit-pirit noon. Sige, lahat ng greetings. Tagaan na tag chance kay wala ba ni absent. Sige. Sige, update ka. Ako lang nabalik sa dolo, nagatabay. Uy, nagtitagay pa niya. Sumsuman mo yung pimerito ng kapel. Gawa. Uy, kabalo ka ng pating dito sa aton. Ano ng pating? Bagis. Bagis na rin. Sige. Maura. Sa doon ni President Mandado. Diando Mandado. Si Madron Sabes. Si Benedict Nasorio. Si Toto Mansito. Si Kada Dekoy. Si Tata Dekoy. Si Vincent. Mag-shout out ko lang sa galing sa mga magutot na nagkakatulog pa. Mugkaw na. Amo na yung sabi ka shout out. Si Jen. Sabi. Amo lang. Agay, kasakit sa dalunggan, Mailen. Ako nang gano'n na Mayo, ay ka, Mailen. Mailen. Ay na. Ansok ka lang. Painayan ko ng anay. Hindi amo nga mo anay niya. Amo lang, Mailen. Ay, dara marana. Salamat, idol, ha. Amo na insakto nga shout out kay kasinggit niya. Sige, salamat, Mailen, ha. Matistingan man yung dila ta sa pag-ilonggo man. Ay, sa mga utod na mga Ilonggo sa may panay area kay Iloilo, maayo na nga pagpamate. Sa ato man mga utod sa maya Negros nga area, maayo man nga pagpamate, maayong gabi, maayong pagpanihapon. Oh.
Ila? Dati color kaya rin. Hello, idol. Maayong gabi. Hello, Idol. Ah. Ang gabi, Idol. May gabi. Kinsa ni Palihog? Si MM, Idol. Si MM. Makalimot ko si mga MM, pero di ko makalimot sa imong tingog ba? Sabi na kung sa Indian. Indian. Kanang pinaingon ba nga, maayong gabi, idol. Yun. Kaya ba naman nagikan sa kuhan? Mura nagikan sa, kasi ito gana, sa Snow White. Naminaw, Idol ka. Very good. Idol, taga-tuga si Idol. Oh, Idol. Oh. Sa GK nga dapit Idol. Oh, Idol. Binakon sa tugas Qatar ka Idol. Ako nga nagtugas na yung kainam, ditugas sa mong game. Amo, insakto. Oo, Idol. Sige Idol, diretso sa tumapitin sa dila Idol, ang Lamparilla Maquinilla Tartanilla. Go! Sige, Idol. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Okay na, Idol? Kumaster, ba hindi ay ba? Oo. Batay nga ako tabugok. Ay, Glenn Dole, kaya kayo may pagpaminaw ha. Ang sana kainom o amigos. Amigos, ha? Idol. Oh. Ano yung kopi ba? Dito na kwento. Aya. May pagkanak ni amigos ni Concha. Dali, libre, huwag yung maabot. Ako ani nagsakit akong tuhod. Ano mo? Ano lang sa tanong pinakita mo, amigo? Tagaan ko ni mo. Ano ba? Mga amigos ko. Tagain ko ha. Ayoko sa mga amigos. Amo na ni Ron. Sige, sa mong greetings ay pangayuan na nung tangwa kong kita yung sa kapatri. Agret lang ko diha ni Anik Marina sa Matabaang Festival. Pagkang Lupita rin po ay girl, malapit lang ka ng direct. Sa akong anak, Regan Baby, pero kapag lang po Michelle. Michelle, nga siya, kailangan ko. Ako mag-sarap, support and Mama Idol. Supported di ay. Nandun na yung ulabin mong anak, Idol? Na ano Idol, ito. Pila na sila katuig, Idol? Sa kapag-ay. Bukas Idol. Sa kakabuhan. Ay, wala na. Pila ko nakabuhan ko yun? Usa pa kabuan. Ako sa kabuhan? Tulo na nataman. Oo. Sige na, bye-bye! Thank you! Amo ka to si MM. Maalala mo kaya? Sige, tawag ko mo ha sa contact number 0920-382-0239. Yan. Take caller. Hello? Hello? Kinsa ni Palihog? Ready? Si Joy ni, si Joy? Today, Joy kaya rin, Joy? Joy to the world! Apit na Pasko. Taga-asa ka, Joy? nagadan pa sa bye-bye. Ay, taga-rin ba sa Joy? Base ka na yung kamo-sponsor doon, Joy. Kung ikaw magkatag-yes, Joy dishwashing ba, ha? Sige, Joy. Kanang asa makadapit, nakailang binos dapit, Joy? Ay, araw, manang bilang ko ni Katawa. Ano ada na Mino des Binos ra? Ay, Asa ing na lang si Binos kay tapos at Luis Mercury yung sploto. O abot ang sa po'y nakaon ni mama na sa una, daghang matog ngalan pero plat, lita mo yung gipangalan niya ba? Zay, diretso sa papitik sa dila, Zay. Lamparilla, Macanilla, Castalinda. Lamparilla, Macanilla, Castalinda. Lamparilla, Macanilla, Castalinda. O sa man to, Zay, mura matog Manzanilla, Zay. Balik, idol, balik. Wala, ay, Papalikot pag yun. Huwag kay greetings, Ron. Last one, idol, last one. Katulo lang balik ka, katulo. Castalinda. Lamparilla, Macanilla. Kung sa'yo Barcanilla. Sige, Idol, paspasay, go! Pasay kamay, paspasay. Lamparilla, Macanilla. Patay na. Sino tayo na? Ay, naman ni si Indoy, ay. Ay, si Indoy, ay. Sige, ay. Pangugas ng plato di Zay. Sige, diretso, Zay. Patay Ala. Isa kay greeting mo, Zay, si Chapelia.
Tawag ka tawad, Joy. Ay, mana-mana ka daw, bingo. Joy, direct ka sa imong greetings, Joy. Great lang ko sir, pamilikawan. Three Angels. Kay managin mo sila special mo. Mga pamilya, bawat. Siya, family. Mara, Joy. Salamat. Salamat, Joy. Thank you tayo, Joy. Joy to the world. Made, sige, tinatawag si Joy. Kay Joy na yung nangalan. Oo. Sige, napay Joy na rin, oh. Hello, Joy. Hello. Binako si Joy. Kinsa na palihap? Kinsa? Terry? Oy, Idol! Ikaw din, Idol! Sa barangay Tarong ni Idol. Daghan mo na minoron, Idol? Salamat, Idol. Pila mo kabot na minor di. Palalaya sa imong radyo ka may Idol. Suguhay mong kautot pa inahin ka man, Joe. Idol, pila mo kabot na minor di ha? Dama mo, abot mo 20, Idol. Mau ba? Sige, Idol. Paus lang sa kong 500, Idol. Tagayan na silang tag 20. Idol. Diretso na sa imo papitik ang lamparilla, makinilla, tartanilla. Lamparilla, makinilla, tartanilla. Bad. It's Balik! Lamparilla, makinilla, tartanilla. Lamparilla, makinilla, tartanilla. Lamparilla, makinilla, tartanilla. Wala? Sweeto! Idol, aper sa Idol, aper. Aper. Aper ka, Idol. Adlaw tawag, Idol. Ikaw ang number 1 ako, Idol, ha? Okay kayo, Idol. Sige, Idol, diretso sa imong greetings, Dol. Go! Sa tapos ng boy, ang benta, kami, medalyo, bini, master. Wala. Ama na. Salamat, Idol. Idol. Salamat, Idol, Tere. Okay tayo. Okay, kaya. Sige, tawag pa mo. 0920-382-0239. Yun. Yan, ito papitik sa dila karon. Lamparilla, makinilla, tartanilla. Ate, caller. Hello? Hello, Jesse? Si Carmelita. Angelita? Carmelita, ito Ay, Carmelita. Si Carmelita. Espanol, corazon. Ano? Ay, ng Carmelita. At ang dami motor, di ano sa mga motor man. Wala, pamot, motor. Ng Carmelita. Layo-layo gamay sa imong inigo. Inigo mo sa imong radyo ng Carmelita. Uy, kalayo na ganakon. Layo na sa imong radyo. At sige, padool na pa. Sige ng Carmelita, ay. Master ba kinikuya rin? Tansuayan. Di ba ng Carmelita, kabansilang man ka, no? Abi na kong taga-Qatar ka. Sige nang direct ka sa imong lamparilla, makinilla, tartanilla. Go! Lamparilla, makinilla, tartanilla. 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 Di ko master, niya. Basta mga ispina lang iba, mga master kaya ba? Spinner. Pero sa una mo, tubag, iniyang anak ka ni Tutor. Kumusta man tadiya Juan, ng Carmelita? Dana, Idol? Kumusta man ka diha? Okay na nga rin. Ako sa kita. Nanganak na imong anay, Idol? Wala pa. O sa man nakay anay, wala? Wala Ate, walang anak. Sige, lahat sa mga greetings, Idol. Puro diri para mo. Sige. Sige pa, Idol. Ako great na yan ako, Idol. Ako kapag kainig mo. Sige, great na, Idol, go! Sige, great lang ko. Kanan ka naman si Ari Diri. Labi yung karasyon natin. RA kasi O yun! mo raw. Salamat, Idol!
Yes, bye-bye. Thank you kayo. Mga ka to si Carmelita. El Corazon de Corazon. Ate caller, Hello, Carmelito! Hello, gabi. Si Carmelita, ne? Si Ate Ruby. Si Ate Ruby, abig ko si Carmelita ba? Ay, sorry. Sige, Ate Ruby. Asa man si Pinong? Pabugok. Uy, Ay, Ate Ruby, bay na. kanugo pa. Lugok ako. Ay, nakita gamay. Gamay. Kasi nga sa mga anak, si Gamay. Si Camila. Si Camila. Pamela. Kabila, ate? Ano man? Camila, Pamela. Pamila. Mao di ay. Ate, asa si Kuya Nonoy, ate? Nagkuhan, nag-adobo ang kabugok. Nagkadubog Gamay, tabugok. baby. Nade mo tabugok di, ate? Ha? Nade mo tabugok? Tagpuan man yun sa merkado. Palit niya tag 30 ang kilo. Ang kasos niya, Ate. nasa 30. Ate Robe, klaro ako noon sa natabugok yung gilakwa. Kasi ang ng tabugok ba? Kabugok mo, kain sa dagyahan mo. Ay, babaw. Ay, wala mo tayong dimension of kiraman. Sige. O sige, Ate Robe, kay bakit kanarabang tabugok ang adobohon, dok-dokon para ba nas martilyo? Ito. Sige, Ate Ruby, lakas at ang papitik sa dila. Lamparilla, makinilya, tartanilya. Lamparilla, makinilya, tartanilya. Lamparilla, makinilya, tartanilya. Lamparilla, makinilya, tartanilya. Martin. Kumaster, Ate Robe! Lahi na yan ang magkinarang tabugok ang buyong patay ba? Ate Robe! Di ba ang color ng tabugok kung masabo na siya, marang nag-brown itong itom? O lagi, mau ng color ko, patawa mo Ate Robe, gawa po di mo una-una ka. Ikaw na siya. Ate Robe, inigan dyan ni Kuya Nonoy ha. Pwede po. Naami ang yun, Ate Robe. Ako nabot siya pwede sa karatahan. Ano ba? Ano di siya sa paradagan Bakit niya nag-radyo? Ang legit na yakit-driven kay color ito mo niya. Doon ay picture sa bungi sa likod. Ate Robe, si Kuya Nonoy ba nasa permi sa kadaadlaw sa paradahan? Oo. Unsa din na si Ate Robe poste? Sa waiting shed. Ate Ruby, patagan na siya radyo para di siya layon. Lagi. Naamang kuha, naamang radyo yung kauban pero siya di siya kadala. Mao di ay. Na siya sa itong mga pa-contest kay naatman tayo rapot na naman siya makadawag og radyo. Radyo! Napay flashlight. O lagi. Uy, congratulations. Pero ate, ang premyo ate dili gud radyo. Amo ra isulat ng radyo ang ihatag ninyo. Ang man. Ang premyo ba dili gud radyo gyud. Amo ra i-print sa bond paper ngalan rang radyo. Ate Ruby, ako sa mong greetings. O sige, kanang kuhan. Sa kwan sa disco tambay man iya. Kapaplay ade. What ay disco ma? Wala di. Si kuan man ugma si Kuya Jojo. Sad-sad Sabado ugma kay natin importante lakaw ugma Ate Ruby. Pero sa mo ako sa manabe para sa mo ang RN share ko lang story. Pasig pa dito na Great na lang po. Sige ate. Great lang po sa akong pagumangkon si Dab-Dab do at sa tungko. Dab, wag yun ni kalusot diha ay. Hati na lang kinirig ang saday. Nya, kanang diha man ganina si imo-timo sa bantayan. Nimo di ka mo makontak. Gani. Nya, great sad na ko akong sa Malbago o gatong tuwa sa Samar bayon ang akong igtuon na naminaw ron ako sa usa ka cellphone si Nini o si Silen. Hello. Hello. Hello Nani. Abi na ko si Nono ang usa. Sige Ate Robe, bawara to Ate Robe. Oo. Salamat Ate Ruby. Salamat ate. Salamat. Bye. Balik-balik sa dal. Ingon si Japet Ruby unsa ko na itong YouTube channel. Ang YouTube channel ni Kuya Din is Moody TV Screen Idol. Spell out idol. Spell out. TV screen na yun ha. O na, Idol Japet Ruby. Natay color ko yari. Okay, Hello? Hello, mayang gabi sa inyo mga DJ. Yun. Sorry eh. Ako ni si Jewel sa Japan. Si Joel ni Joel.
Yes. Kabalo na ko sa mga apelyido, Joel. Bari 5 na, bari 5, bari 4. Andoy. Bari 4 de ay, bari 4. Joel, kumusta man ka diya, brother? Anta sir? Kumusta man ka diha? Okay lang. Salamat sa Ginoo. Naka sa kuan, naka sa mga idol-dol ka no, batang. Sa Batang. Sa Batang. Unahan sila siguro sa amin. Ang sama na, bata, dako na gamay pa. Ay, Joel, Yes sir. daghan mo ng mandya, daghan mo na minaw ni Haron. Kamera sa akong pamilya. Pamilya na dahil mo di ay. Oo. Tapos gaya mong radyo rin. Ay, salamat kayo. Ay, mag-away diya, ha? Nagulong na ganito sa Mga kapamilyar, dahil nadya ulit ka puso. Di ba si Rabel? Sirado naman ko pamilya. Sige, Joel, dito sa mong papinig sa dilatar, ang lamparilla, makinelya, tartanilla. Go! try. Ayaw, guys, subukin. Sige. Ano, dos, tres. Go. Ang panoorin na, hapos. Lamparilla, makinilya, tartanilla. Lamparilla, makinilya, tartanilla. Lamparilla, makinilya, tartanilla. Lamparilla, makinilya, tartanilla. Lamparilla, tartanilla. Uy, pasir. Fight, sukura. Oo, Tusik. Joel! Joel! Kaya edad ni Joel. 19. Uy, 19. O, dito piya kay Gagtingog. Kaya potential nga Joel. Naman, magiguan. Kuha di, nindot kay Gagtingog na kay potential mahimong runner. Joel! Murag DJ ang tingog mo. Sige, kamu lang istorya. Sige, pwede na. Kaya mga na. Ay, nawala na ko. Nawala na daw. Ay, Kuya Joel. Tata. Kuya Joel. Yes. Master, kaya mo ba sa matali mong dila? Ay, ito, kagtay mong dila. O siya maka nagpapitik. Imo tong gikuan. Imo tong gipiko. Yung paggawas ni mo imong dila. Ay, sige na Joel. Ay, diretso na sa imong kuan. Diretso na sa imong greetings. Grateful sa akong mga igakaw. Sa tanan ng anak na kami na karon. Grabe na sa inyong mga Nigeria. Grabe na kay Rocky doon. Always na naglalagay taga-unso. Mga among dili kong mga pag-grateful sa matag. Yung? Bahala ko ito daan. Sa makadulog ni siya tingin. Lami-lagi ako na mong pamasyan. Oy, Joel! Yes. Gili mo ni mong sultan sa paniod to si Rapida? Ako maluoy. Kuya, ayun. Baka maluoy. Puro pa. Ay, sige na Sir Joel. Go na sa... Salamat kasi mong pagtawag dali ha. Sige, balik-balik ka. Salamat. Balik-balik sir. Salamat. Kanang maingon sir ba, ikay mo'y among gihimong paniud to, ikay among gihimong paniapon. Ano mo, maluoy lang. Oy mga igala, atangin ninyo ato nga bagong produkto mga igala ang Vegimax mga kaigsunan. Atangin na ninyo mga igala ha kay grabe na kay gandik dito. Kay color ko yare. Hello? Hello? Kinsa ni paliop? O siya man pala nagbuwan mo? Hello? Hello, kinsa ni paliop? Hello, nakawap na diyan. Sige, tagilong, matay. Sige, tawag ko ha, contact number ninyo matawagan, 0920-382-0239. Again Yo. mga idol, 0920-382-0239. Natay color. Hello? Hello? Hello, text me. DJ. Ay, Yo. kinsa ni? Kinsa ni paliop? Si Jessica. Oy, Jessica. So. Taga-asa ni si Jessica. Taga-Talanglan. Ayun. Si Jessica, kay taga-Talanda. Pila edad din mo, Jessica? 23. 23 na anak ay oyak. Anak ko'y anak. Ay, ako na po ko'y anak. Doon si ka po, puro mo ni Bakpin. Jessica. Wala. Kaya response ni Maay. Asa man ka nakas Norway? Wala.
lagi. Jessica. Adagan mo ng minaw ron diya ron? Oo. Pinakabuo. Si mama, si papa, o ako mga pagmangkol. Uy, asa mo din si Lolo? Wala si Lolo? Wala, no? Wala din apil. Wala din apil. Pinakong Wala niya akong kumpare di ay. Ay, Jessica. Sige, kay magkuhan para bakas Domingo ba? So, Jessica, so, diretso sa pagpitig sa bila na to, Jessica. Ang lamparilla, makinilya, tartanilya. Go! Okay. Lamparilla, makinilya, tartanilya lang. Makinilya, Uy, nauna mo makinilya, lamparilla. Nauna, Jessica ha. Sige, go! lamparilla, makinilya, tartanilya. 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 Kumaster, nabuak, Enrico, de Ate Rode. Ngapit mabuha ako. Itong mama. O, imong mama si Ate Ruby? Hindi mo mama. Oo. Imong mama yun? Yes. Usa mo na yung mama, babae na, babae naman. Babae. Baod eh nga. Bastard. Ay. Sus, kalibog ko. Man English. Wala. Takas-nik dila ni sila. Bastard lagi tayo. Usa man na yung dila, tagtulo na kandupa. Bili lang nagtulo ka doon pa. Nagsama lang. Uyawan na bitin. Ay, sige na Jessica sa diretso na sa imong sa imong request, sa imong greeted. Wait lang ko sa akong mama. Nanaminaw ka ron. May nag-iima. Ang papa. Sa akong tiya sa Malbago. O sa akong inaso nga si Lorraine. Sila ni Papa Umpoy. Si Mama Mangit. Si Papa Pangit. Kaya ang pangit. Si Kuya Kapoy. O sa akong mga kumari din sa Kapagdag. Ay, mare. And sa inyo nga doon ka DJ. May Yan. nag-iim. Ay, maganda. Salamat, Jessica. Ang tamo pong mga silingan, kanaminaw ka ron, Erigo, Tingy, Apantalyon, Batalyon Alvarez. Ano ra? Salamat ah. Thank you kayo sa Jessica. pagtawag. Ang atong oras mga gala, gatag ganda to sa Vegemart, ang pinagpalang kapsula mga gala. Atangin na ninyo mga gala kay mga magatabang sa atong health mga insulan ha. Ate Color. Ate caller. Hello? Hello? Ang ginante. Kinsa ni palihog? Nene? Nini. Sige. Ay, nini mo yun eh. Oo. Sige. Akan na nga, nangini. Oo. Kini siya nga, nanganak na pa rin mong anay. Ako na na, yung kaya na. Wala pa rin anak di ay. Pambitan niya ko kusa. Wapa, tigna? Sige, happy di siya ay. Sige, ate nene, diretso sa lamparilla, makinilya, tartanilya. Go! Lamparilla, makinilya, tartanilya. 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 Yeah, ay happy ko po. Hanapin makabreak na po sa ko ni Ate Ruben, di Jessica sa ha. Hello, sa mga greetings. Go. Pwede sa Yanitari of Nigel, pero district sa Barangay Kudya, sa ilang tiya, sa Yorime, Daniel, Dulang, sa Diele, sa tiya Kumalbago, sa Duina, parinig sa Pasenyo Bira, Salamat lain taon ni Kalinti. yung atong mga At salamat kay ate. sige. Salamat. Thank you so much. Sige. I like salamat kayo sa mga nagtanaw sa itong Facebook Live sa Yun. Lingaw Tabay. Lingaw Sa Tabay ating na YouTube channel nga monitor the screen ha. Sige. Hi, Color. Dati caller. Hello, Texmate. Hello? Hello. Kinsa ni oy, madam, paglayo sa imong radyo. Hello? Ay, nayo lang pa, nayo. Pwede lang. Kana kinsa ni palihot? Kinsa. Agay, wagin. Idol. Tagaan kag ko ana, tagaan kag technique para dita mag-feedback. O ayaw katubang sa imong radyo, pwede ra ka mupadol basta naka sa luyo sa imong radyo. Kana. Akin na, tuyok sa niya. Hello. Akin idol.
Hello? Idol? Kana. Kinsa ni pala idol? Lesson di Idol. April? April? Uy, July naman taron. Ha? July naman taron. April, taga-asa ka ni ka, April? Isa Idol? Meron. Taga-asa ka ni ka? Mansilang. Ay, naman sila ka. Asa na pita man? Asa ka dapat naman sila, idol? Susya Ganilan. Asa Sitio Banilan. Ay, pala may edad ni mo, oy. Ay, daghan din mong edad ay. April. Isa Idol? April. Kadagan mo na minaw di April. Ano mga salawan? Aw, binako ganakan sa sulod ba? Pero naglanog-lanog ka di April. Ma? Naglanog-lanog ang radyo na to diha. Oo. Basta tayo. Very good, April. Panakit ka April ha para mga sokop ng silingan di April. 18. 18 na April. Yes. Ano na kayo ay good April. Bana. Ano na kay Bana di ay? Hindi mo tututuan na kay Bana April. Kaya puro mag-8 news pa. Bro, di ka ni ko katuo ba? Kaya abig na ako, saan pagkakabulan? Ay, sige na April, diretso na sa imo papitik ang lamparilla, makinilla, tartanilla. Go! Ang lampanil. Lamparilla, April, lamparilla, di lampanilla. Sige, go! Ang lampanilya. Kanilya. Sige. Sa April, Ay, doon na ito. Ang lampanilya. Kanilya. Kanilya. Ang lampanilya. Ikaw sa'yo, di ako kantigo. Oo, maraming kitangat ka na yun. Nagtutuot na. Ang lampanilya. Ako, makaya. Ay, April! Oy, April, bakit tagkuhan na ron ang gusto? Nagkurpyo ni. Gupin, Kuya Ray, may girl na ba kayong dalawa? Ilang taon na ba kayo? Ako, naana si Kuya Ray, wapa. Ay, gibali. Ako ang wala rin. Gibali. Nakoy girl sa una, pero kuan man to. Ang sa ito kaning ang bibiyaan ako. Sa upat ka buktel. Ay, Giovanni Espina. Hello, kumusta? Hello? Hello. Kinsa ni palihog? Sigiting Idol. Kinsa ko no? Si Giting na puti, oh. Ikaw na po giting? Oy, Giting, maluoy na. Isti na yung mga anoy. Giting, ikaw na po ni giting? Oo, Idol. Giting, pwede ilisa na yung ngalan. Giting, pwede na magtikit, di ba? Ha? Pwede naman yung ngalan yung ilisa ng pokwang. Ayaw lang ng Giting, ay, makuyawan. O, gidumaga na mag-insi. Ay, Giting! Kung saan may tinood yung mga Giting? Ay, mong tinood ng ano, may ay lang ng Giting, makuyawan, may matangtang yan dito eh. Si April, pero giting lang. O, nang din ni April, ay, nang magiting-giting pa ka. Giting! Giting! Uy, sa line busy man to. Line busy ba? Magka-pride ko to sa ako YouTube na ko na. Nagkatati. Silent daw, tingog na po ng kuhan ron. Asa man? Nag-silent na nga. Asa naman? Oh, yan. Mali mo sunod yan. Bahala ka di ako, i-mobit ako ng YouTube. Matabang mo. Asa ba silent aneng? At sige, tawag mo at 0920-382-0239. Yun. Sige, tawag na mo may gala. Sa nangutan na, wala may mga babae. Daghan may babae. May babae nga manok, may babae nga iro, may babae nga iring. Dapat ganyan may babae sa ulan niya. Kuhan ka mo, saan ka mo TL? Uod. Hey, caller. Yan, color. Sige, Kuya Ray. Hello, my baby. Ang sakit sa lunggan.
Hello? Hello, good evening. Ay, kinsa ba di? Si JC July. Si Daisy? Oy, Daisy, sakit imong dunggan. Daisy! Daisy! Namay, 19, 18. Daisy! Hello, idol. Palaylaya sa imo radyo, Daisy, ha? Okay ra? Oh, layan ako. Ah, sige, okay na. Nag-asa ka, Daisy? Bye-bye ko dyan. Brad Kikon dyan. Di ba nama kay Igsoo, no? Si 14. Daisy. Daisy. Daisy, sa mo ba ka, Daisy? Dili, kami na may student ni Kuya Aray. O siya man? Lagi. Nag-asa ka, Daisy? Kuya, idol. Asa? Asa? Abin ako sa hopya. Hopya. Asa makadapit sa kundya, Daisy? Bye-bye. Suko ka, Daisy. Asa ba tapit sa bye-bye? Asa na sa bye-bye? Ay, mo ano, may kagigutom eh. Punta. Ay, sa punta. Punta Prinsesa. Sige Daisy, lakas sa itong papitig sa dila. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Go! Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Kumusta rin ni Daisy? Lahir na gano'n, 17, 18, 19, 20. Maayo gini siya ba? Oh, Daisy, usa pa be. Pwede ra? Okay ra? Usa pa. Usa pa. Okay ra? Oh. Sige, go! Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Lamparilla, Makinilya, Tartanilla. Oh, kumuster? Grabe. Usa man ka nakay-chotor pagigamay ni ma? Asa ito? Nakay-chotor pagigamay ni ma? Gusto ni Gumi. Gamay mo siya. Wala. Sige, lakas. Daisy Noypes, ay mong greetings. Go. Great ko sa akong mga anak, nagsigit-katawan ako. Yon. O sa akong bana, masigit na nga, tumataya tao ko. Nagigala ang kaway mo di araw. Wamilabot din. Kamu. Ano na, idol? Salamat. Salamat, Daisy. Kamu lang rin mo may abil din. Gubok. Si Mungaway mo di ako milabot. Sige mga idol, last caller na. Tawag mo sa contact number 0920-382-0239. O matawag ka din mo. Anya, nag-away mo sa inyong bata, wag milabot ha. Sige, last caller na. Last ko caller. Pwede pa. Sige, tawag mo ha. Ipabalik daw ang contact number ko din. 0920-3820-239. Sige. Natay caller. Ay, la? Hello? Kinsan di. Kinsa ni palihat? Ian. Si Jian. Nagkakasama ni si Jian. Tagalog ko tao. O ikaw, hindi mo kanay si Montino. Ganay mo mang ipahinayan ganiha. Ayan. May gabi isa. Pila edad mo, Jian? 26. 26. Single ka dahil? Single na ito. Ansa? Double Stolen? lang. Double. Abi na ko, tricycle. Ang kita taglahin caller. Oy, kanin DC. Ako isa ni nga lang na Jian. J.I. Jian, tama ba? Ansa, Jian? J.I. Kanano? Diyan, nag-eskwela pa ka, Diyan? Ha? Nag-eskwela pa ka? Wala. Wala na, Diyan. Sige lang, Diyan. Waman sa klase rin. Ay, Diyan. Sa dili patamato dito ka na. Dagan mo na minaw, Diyan, Ron? Daghan. Kusog atong radyo diha, Diyan? Kontra? Kusog atong radyo? Oh. Amaw ba? Lanog-lanog. Uy, salamat kayo ninyo, Diyan, ha? O, daghan kay pila sila kabok na minaw diha? Sila ni Uncle Toto. Oo, niya na. Oo, niya na. Greetings mo, Day. Wala ka lagi. Oo, mo mag-ipahihap, tanawa. Pahihap ang gano'n. Sige, Diyan, direct. Salamat, Jian, sa pagtawag. Ayaw. Mo puminig pa din. Diyan.
Diretso na ate sa Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Go! Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Hapit ng Lamparilla, ane. O lagi. Asa pa idol, asa pa. Go! Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Kumusta ni Gian Bayay? Sige, Gian, lahat sa imong kuhan, sa imong Greeting. Greeting. Ganiha. Great day ako sa Kusana. Minaw sa inyo. Sa inyo, diya. Niya, sila na ako Bertoy, ako Rodom, ako Toto, o iyo mga asawa, o mga anak. Taga na mag-asawa na. Diga na di kasawa niya kultoto, no? Sa Pilihan. Ayaw inbox eh. Ay, sige na, Inday. Ay, maura to, Inday? Ha? Maura to? Ano ng barangay? Yan. Salamat, Inday. Salamat. Salamat kayo. Itong mga kuwan ko yari ba? Itong mga color ba? Mga kuwan kayo sila. Mga energetic kayo sila. Ay, natubag naman nila ako ko yari. Ulas na lang ni Ben. Hello? Hello. Kinsa ni Palihog? Gia. Gia ne? Gia? Oo. Taga-asa man ka Gia? Nagkatalang na. Taga-talang na na po. Kanang pila edad ni mo Gia? 20. 20 na ka? Single ka doon? Single ka? Double? Tricycle? Tricycle? Mexican. Tricycle na din ka doon. Ay, o niya, asa man yung mong driver, ane? Ako papa. Mga di ay. Sige. Single pa din, single. Gia, nag-eskwil na ba ka Gia? Yes. Butbutod, wak may klase. Oy, Gia, kaning tagan mong naminaw diya ron? Kagamok ka to. Panyagit ko. Oy, wala ba kuningon nga panyagit mo, ha? Oy, Gia, kaning diretso na to sa pagpitik na. Bari pasingkito na po na nito mong kaubang diya ba? Sige. Sige, Lamparilla, Maquinilla, Tartanilla. Go! Kaya. Usapan. Pamilya, Mikinia, Tartanilla, Pamilya. Sino pinilya? Tartanilla. Nagsapit naman ka ay! Okay, last one, be. Sige, usapa. Go! Rampanilla, Mikinia. Lamparilla lagi dia, Sir. Lamparilla. Pamilya. Ay, Gia. Diretso na sa mong greetings ay kay marusahan ta kabuan natin. Yan, ini Onggon, Malinaw, Sortol, Pantanyon, Manlanit, anong silingan, namati tayo mo dito. Yan! Salamat kayo niya. Thank you kaya. Oh, hello din iko na Ate Joyce May Mata Firsuelo. Yun. Salamat kayo ate sa imong pagtanaw sa atong Facebook Live. Salamat sa inyong pagpaminaw sa diha. Si Iscario Nels, shout out daw siya sa iya papa Ramon Iscario nga naa sa Duyan. Nagduyan-duyan naminaw og Tartanilla. Iariyasan na itong kuan Tartanilla. Salamat Iscario Nels. Tamparilla ang uban ko yari. Tamparilla daw. Sige na kaya rin. Wantay oras ko yari. Sige, salamat kayo sa inyong pag-uban mga idol. Sa inyong pagdabi sa kataasang kandila, mapupos kayo. Yun. Kinigihapon na inyong idol sa kanina ninyong DJ ang dili. Kuha po pero mo'y uso. And of course, kanigay pa rin yung goban sa kanginan, si Kuyang Indiano. Of course, walay lain mga ikala kundi si Kuya din. And of course, sa sunod na po niya kayo mga ikala uwang adlaw alas 9:00 sa tamag, natay ko natay Zelder, no? Oo, okay. Atanin niyo among program og mga idol ha. Yes, atanin niyo among programa mga ikala ang kisay pasadala itong sulat si Rona. Rona? Dito eh. Rona. Atanin ninyo ang atong sulat tampo mga ikala o mga adlaw alas 9 rin sa hanggang alas 11 sa buntang Madison mga ikalaan. Okay, ang ato ang letter sender kay Lucky na po. Lucky. Lucky ang nagpada sa storya. And of course, sa Lunes nga mga ikala magiguban niya pong mininyo gikan alas 5 sa hapon hanggang alas 7 sa gabi
And of course, kanigyan po ninyo kauban sa kanginan, magigala magkubag-uban-uban niya punta sunod nga adlaw, magigala magigsunod ha. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, kanigatapusan ako ng pahimangno, di ako ninyo, mga higala ang inyong pagsunod sa pahimangno o sa mga pamalaon sa gobyerno.